Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ito natin tanan, no? Kumusta? O karon day atong ipadayon ang lain sumpay ng sugilano no nga sinuwat ni Glenn Pino. Kadili pa din no, shout out ko sa tanan no nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Bye-bye. Sa mga sugilano nagikan sa RMN drama, salamat kayo no mga ka-followers, mga ka-listeners. Karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre o si Ethan. Huwag yan po sa kinstaas. Natanaw na ako bisan dito sa likod ug sa magadapit nga mahimong niyang atuhan din sa compound. Apan huwag yan po siya. Hain si Fiona. Hain siya. Oh, usa karon. May sakinan nga nagpalayo. Magsusi ko. Makita din sa babaw kung usam gani katong sakinan katong nagpalayo. No! Murag gikan sa gawas sa likod nga bahin na ning compound. Magagikan ng sakinan nga nagpalayo. Tingalik sakay nito sa Fiona. No! Layo akong dabtan. Ugwa na ko makaresibo pag signal nga nagtimaan. Nga misoy sa pagkontak na ako pagbalik. Salamat. Tingali. Yan lang kong gipasagdan o gyatagan ng higayon. Kaya namugos manggid ko. Nga dili una mo balik dito sa laboratory. Pero sayod ko. Nga bisag asa pa ko paingon. Yagi ko malukit o mamonitor. Kaya anaakan niya ang tanang kontrol na ako. Oh, mibalikin siya sa pagkontak na ako. Ethan, di ba ako nabati ko nimo? Nawa si Fiona Dres Bay. Nalugop na ako pagtanaw ang tanang dapit rin. Lakip na sa laboratory. Wa ko gisang kita. No. Andre, nagsulti ka ba tinood? May nakita kong auto nga daling may palayo gikan Dres Bay. Ug nagduda ko nga sakay ni Miss Fiona. Ug nabalaka kong gikidnap siya. Unsa? No. Dili ka na mahimo, Andre. Manubag ka na ako ang bisang kinsang pasipa ni Fiona. Ethan. Ihulagway ka na ako ang kolor og model sa maong sakinan. Nga nagpalayo gikan diha, Andre. Aron ako dayon kining matrak o masundan. Oh, kung magdali ka nga mubalik Dres Bay, Ethan. Malagmit masugatan o maabtan mo pa ang mauskinan. Isulti na ko sa kolor og model sa maong sakinan, Andre. Isulti. Mahimo ka na tingali nga dali nga mo paingon og balik diri sa bahitan. Kay maniguro ko. Tanaw na ko ang tanang kuha sa CCTV diri. Aron ato gyud nga masuta kung unsa gyud ang nahitabo diri samtang wata. Ug unsay tuyo nitong maong sakinan nga akong giingon diri sa palibot. Magbisis din ko nimo kung unsay akong mahibawan. Magpaabot ko sa mga message, Andre. Samtang magpaingon ko diha. May kanikinsa nung din si Ethan. Ug wa na maglangay pa sa pagtubag sa gisulti. Yan ang mga files. Unahan ko pagtanong kining kuwas-kuwas. Labi na niya itong anggol din makita ang sakinan nga daling bipalayo. Oh, kining duha ka clip. 30 minutes before kining maong kuha. Kung wa ko masayop, diyang akong nakita ang maong sakinan nga nagpalayo. Niya, ako kining idrag while nag-view aron dili ko malangay. Niramos kinan. Mitritsur kining parking sa inay mutangan kaganiya. Diyang dali kining milar ka og nagpalayo. Diri sa pikas nga view sa camera 3. Dili ko mahimong masayop. Diring dapita gikan katong maong skinan. Oh, nira. Na, miabot ang maong skinan. May nanaog nga nag-jacket. Ug nag-mask kini ug nag-shades pa. May dasyang package. No. Murag nakasabot ako sa boat niya may mo. Mitanaw sa kamera. Apalisod sa ilong tungod siya nga tayra. Oh, na. Mipindot si doorbell. I-forward ako pilagi sa pag-drag nini gamit ang mouse. Nagbalik-balik siya sa pagturbel. Oh, murag
May kasulti siya nga nasa suitsgate. Idrag ko pa kini niya. God. No. Migaw si Fiona. Ug dakig sulti sa mong tao nga murag nag-deliver og parcel. No. Kalit kang gilabdi si Fiona sa mong tao. Milugdot si Fiona og gipaak niya ang kamot sa milabdi kaniya. No. May nanaog. Laing duha ka tao nga nanaog sa skinan. Nga daling miduol pa nila. Ug gitabangan nila paglayog si Fiona. Ug giguroy nilang duha. Sus ko. Apa nang sa? Misol sa gate. No! No! Nabiyo na ko itan. Ngamoday nga dito magikan sa kilid, gawa sa bahin diris compound, ang mga auto. Ngamoy ilang ikargahan ni Fiona, kaya nagpaabot na ikini nga mugawas ang usa sa ilang kauban nga Missouri Gate. Ug diha na sila mipadagan, human kini nga makagawas dayon og sa kanini. Dayon, usab nila may playo. Mapatay ko ang maong kidnapper ni Fiona, Andre. Kung maabdan ko sila, mapatay ko gid sila. Ethan. My God! Kung mao ka na, makikoordinate ko sa HPG, Andre. Makatabang sila na to sa pagsunod ni atong mga taong may kidnap kang Fiona. Salamat, Kadis. Okay, sige. Bye na. Aron makakontak dayon ko sa labing dool nga police station ninyo diha. Aron nga makapahigayon dayon sila o checkpoint. Bye, Kadis. Salamat. O sige, Andre. Bye. Ay, kanit tanan. Ay, naenda niya ang iyang tawag. Wali ko makasulti kaniya nga. Dili palang dugay nga gitugutan ang taga-media sa pag-report sa terrorist attempt dito sa Mindanao. Apan, wa palang gi-exaggerate ang pagbalita ni ini. Aron nga dili makakos og panik sa mga tao. Tuod, manawag pa ko sa HPG o sa station or substation nga duol sa ilahan ni Andre. Aron makatabang kini sa pagukod sa mga taong mikidnap kang mga Fiona. Nag-expect ka, Professor Charles, na matawag kanimo pagbalik sa Nicolay Maya hologram. Dili ba? Huwag makigsulti na usap kanimo gamit ang Cebuano nga sinultihan. Oh, bravo. Kana kay gitawag kaniya, Professor, human at itong nagkatinubagan nga sa ato ka, may ganun ka para niya, nga may mahimo ka para niya. Mausab ka na'y akong pagsabot, bravo. Kay, naibaw na ako kung unsa kining klasihas pundok. Dili kwalipikado alang nila ang si Bisan Kinsa nga himuon nilang sakop. Kung wa kini ikatabang, wa kini mahimo, pana nila. Mao ba, Professor? Maugyog ka na, bravo. Kung buot magkabenepisyo gikan nila, labaw na sila nga maniguro usab nga sila makabenepisyo usab kanimo. Anong cellphone, Professor Charles? Naglulog. Tuwa sa ibabaw sa istante. Tingalig, si Kinsa gani, bravo. Akong tubagon. Tubagan na, Professor. Si Colonel BJ gani. Nganong mitawag ka ang animal? Shit! Ang mapahimuslanon. Unsagay entuyo. Tubaga, Professor, aron imo maibawaan. Ayaw kong pangutan kay wa gyud ko'y ikatubag nimo kung unsay iyang tuyo. Hello, bravo! Nagsugod ka na usab! Sorry, Professor. Hello? Usa may ituyo mo, Colonel? Nga nagsamo ka naman usab ka na ko. Ha?
Kalma lang gani, Profesor. Mao pa gani pagkabati mo sa kong tingog na high blood ka naman ayon. Kaya wala ko'y salig ni mo. Oo, mao ba? Ayaw lang gani pagpasuko-suko pa niya, Profesor. Wa kay angayan ni kabalakan. Kay ako rin nasayod na ikaw ang nagsuko ng mga tao sa pagkidnap ni Fiona inigugma ni Andre. Di ba? Unsa? Unsa ko ka nang ipanulti ni mo, Colonel? Ako? May pakidnap ni Fiona nga hinigugma ni Andre? Nabuhan ka ba? O sa may akong motibo nga buhaton ko ka na? Ayaw lang gani pagpakaroon ng pa, Professor Charles. Imo kining gibuhat, isip palimaos ti mo kang Engineer Andre Martin doon sa daghanan niyang talok nga nahimo nimo. Di ba? No! Ayaw ipasangil ka na ko ang imong binuhatan, Colonel BJ. Kay kung ako mo'y manimaos kang Andre, dili na kinahanglan nga mo among pa ako og tao. Kay siya na mismo ang diretsuhon ko sa pagpatay. May katawa ka? Ha! Yun na! Tingali bayag ikaw mo'y naghimo na ini, animal ka, Colonel! Apan imo kining gipahid ka na ko aron dili ikaw mo'y matumbok nga mo'y utok na ini. Ha! Ikaw mo'y naghimo na ini, dili ba? Ikaw, Colonel BJ, tungod sa personal mong kalagot ni Andre. Hilom, Professor. Ikaw, mao'y hilom. Di man ikini, Professor Charles. Kubun ko ikaw. Kubun ko ikaw. Ah, shit! Animal, panuway! Kung sa katulad nga ni Colonel BJ, Professor, tukol ko ikaw. Ikan tukol, Professor Charles. Buang! Yaw paghinang daw, bravo! Nabungol ka na! Gubon ang iyang giingon, dili tukon, gago! Buset! Palaguton ba yun ko ni mo? Kalma lang, good Professor. Ayaw lang, good paglagot nga rin ako. Wak manggani ko maglagot nga na ni mo. Oh, animal! O gano'ng maglagot ka man ako, ha? Wak manggot ko maingon nga gagot ko ni mo. Ang akong giingon nga wak manggani ko maglagot ni mo. Bungyo! Unsa? Ethan, Andre, nalukit na ba nimo ang dapit nga nimutangan karon sa sikinan nga may gisakyan ni sa nagkidnap ni Fiona? Andre, pinagi sa deep scanning. Natrack ko og nalocate ko na ang recently nga lokasyon og nagpaingon ako nila. Maayo, Ethan. Pero kalma lang. Ang labing mahinungdanon nga maluwas nimo si Fiona. Mahaya nining tulo ka mga tao ang ilang pagkidnap ni Fiona, Andre. Mahaya nila kini. Ethan, Dili mahatagan og diksyon kini mga tawhana kung dili makasinati og sakit isibugti sa ilang kadautan, Andre. Ethan, paminawa ko. Ayaw nang ipadayon ka ng buot mo isulti. Kaya dili ako mamati ka ni maning higayuna. Ako mo'y angay nga muhukom ni mga kidnapper ni Fiona. Kung dili ikaw. Ethan. Wala siya mamati pa ako. Ethan, tupag ako. Ethan! Oh, si Candice. Sige na bitawag ka. Hello, Candice. Hello, Andre. Candice. May gipagayo na nga checkpoints sa nagkalalaing dapitin sa syudad. Particularly sa mga area nga doon sa imong Pinoy-anan. Malabi siguro, matagaron og unya. May madawat atang update or latest development ni hitabua. Candice, nasundan na sila karon, Ethan. Huwag nangantik ni nga may mahitabo gyud sa tulo ka tao nga may kidnap kang Fiona. No. Oo, sa imong mahimong sa pagpugong ni Ethan, Andre, mas mayong masikop nga buhi ang maong nga kidnappers. Aron atong mahibaw-an kung kinsa ang utok kung nagsugo sa pagpakidnap kang Fiona. Wa na mamati pala ko si Ethan. Walay kabutang nga siyang kalagot na ning pagkidnap kang Fiona. Ay, mas ilan. Dili ingon ni ini si Ethan sa una kong pag-ila o pagkahimamat kaniya, Andre. Tinuod ka na, apan karon. Dako na iyang kausaban. Ug unsa hinungdan ni ini? Ngano kini, Andre? Andre. Ako may mabasol ug manlubag ni Candice. Kung unsa may mahimo ni Ethan sa mga tao nga may kidnap kang Fiona. Ako. Andre.
Wa ko magtuon ni Kulay nga nakisulti ka kanako mismo sa ako rosab nga pinulungan diri sa Pilipinas, particularly diri sa Cebu. Apan ang pagbukas yung baba nini atong video call, wa mag-synchronize sa buong nga akong mapati diri. Kama okay ang labing owahe nga aplikasyon nga diretsyo na nga mo kumberter sa bisan onsa nga pinulungan nga mong piliyon nga buot mong matranslate ag mabate diha sa pagpakiksolte Colonel Peje. Ingon sa di ko magatuo nga ana aday apps nga ingon ni Nicolay. Ingon na ni karon kitaas ang nabot sa moderno nga teknolohiya karon ang posible kini karyado apan karon ang tanan nga imposible karyado karon posible na mahimo na. Mo ba? Ingon sa di ko makato. Apan karon kato ana. Magutan ako nimo Nicolay. Sa imong pagpakisulti karon kanako unsa nga pinulungan nga imong mabati diya gikan kanako mismo. Ang Russian nga pinulungan ang akong mabati kikikina mo Colonel Peje. Isang taman, kung may gilitok mo, ang kagulingan mo pinulungan niya. Pastilan, yung sa digyo kong makatuni ni Nicolay, dili yun. Iyaan na nato ka ng kutanya, Peje. Kaya dili ka na mo akong tayo ka na mo sa akong pagtawag. Ang ako nga, magumusta ko ka na mo. Ganon sa nakaroy kalambuan sa akong gisago. Okay, pabuhat ka na mo. Tungkol sa dugay ko nag-ayaw kasila kag Andre Martin. Wala akong magdudua pa sa pagplanos, pagkidap sa iyang hinigugba si Fiona. Ug natuman ko na kinihin Kulay. Ug di man ubra ko na usab ang istorya. Aron nga ang mapasinginlan nga mihimo ni mao si Professor Charles. Nga imo usab ang kasidagan karon. Maayaw. Maukay akong gusto ka na mag-Colonel Peje. Kay masinagkaron kayo ag maaksyon tayong ka-onsay ipabuhat ka na mo. Kay dali kong ikasinabuti ko na dili sama kang Professor Charles nga sa bisan unsa nga anggulo dili gyud magpabintaha kay maniguro gyud nga siya ang makabintaha. Okay na ang klase sa dugo sa mga traidor, sa mga tao nga desperado. Isin kinako ang video sa pagkinapog ang Fiona nga helikog man ni Andre Martin Carol aron masend usap tayo nako ang kandidat nga atong gikasabutan. Isip kanti o bogli sa imong kalampusan. Sa labing madaling panahon, Nicolay, ako na yun ka ng buhaton. Sige, Colonel Peje. O balitay ko sa bunya ko kung unsa ang reaksyon ni atong Engineer Andy Martin sa mahitabo sa iyang helicopter. Ako si Kursing ka lang sa imong kusog sa pagsigi kulog na tiya, Miss Fiona. Kadili ka ngayon makatangtang na ng pagding cape nga mong gigapor sa imong kamot hotel. Unaan pa nga bagang palapton ng gibata mo rin mong baba. Uy, usa mo to? What's to? Kilap lang lagi. Pag-racing ang motor man to. Gini. Wala pa itong tao nga sakay sa roller skates. Usa. Takap na tayo. Mura matong motor nga naglumba. Nagpagkiyos lang ang agi tungkol sa kusong ng buragan. Okay, maghilaw mo. Timan na pa-drive yun na. Pauso. Di kayo magkilalis ka. Hakpa. Hakpa. Ang binalay sa pak. Panghilo mo. Panghilo ba? Langkot ka ko. Pamukan na mo sa inyo mga on. Kunit sintay sintong na ako. Mga napatilagin mo. Uy, sura. Tao ka nang murag may gisakyan nga roller skates ka. Nasa tukilit. Bisang may nag-auto ka itong isikan. Ay, animal. Uy! Ha! Yan o yung nabuha kang windshield. Yay! Uy. Unsara. Kinsa ka na. Uy.
Kinsa ka na? Pantuan. Oh. Sabay! Buhiin ninyo si Fiona. Aron rin daw mahitabo ninyo, mga salbahis. Oh, shit! Kinsa ka na ang may mando? Kinsa ka na nagbando ka na mo? Kinsa ka? Musilon ko siya. Hoy! Kuriti! Kuriti! Nakoritihan mo! Nakoritihan mo! Wala! Deadpool! Kisam na siya! The Flash! Kung dili mo buot nga kamong duha ang musunod, buhiin ninyo si Fiona. Pagkanaugan ninyo siya, ngaway tatsa. Biro po! Pagulit ha! Kaya ganito kong lumang kang manubila, aron magkabing siya ng auto, mabagdos sa kasada, ha? Biro po! Hindi pa lumang kang manubila, tungkol siya magpupong sa labas ng auto. Kuskar ka siya, hak! Kuskar, hak! Kaya inyo kong gihagit. Gawatan ninyo kini mga salbahis. No! Fiona! No. Unsa kini mong gibuhatitan? Unsa kini? Kailangan makaabutin ko sa mong dapitan. Nga wa ka mamati na ko itan. Ngano? Si Candice. Candice. Hello, Andre. Candice, bitawag ka. Si Colonel Benji ang mitabang sa among mga kaubanan sa pag-ila sa gisakyan sa mga kidnapper ni Fiona. O gipaniguro niya nga madakpan gyud nga buhi ang tulo ka mga kidnapper. O mapulgar na gyud kuno kung kinsa man ang utok sa pagkidnap ni Ma'am Fiona. Uhay na, Candice. Kaya naluwas na mismo liitan si Fiona. Ug na neutralize no sab niya ang tulo ka mga kidnapper. Unsa? Shit! Damn it! Unsang klasiya sa pagkarobot ni Satan. Tukod ka niya. Nabulyaso ang buot na mong may tabo o plano. Tungod na usap kay kanimo, Andy Martin. Ikaw na usap makinungdan ini, Andy Malka. Oh. Hello? Hello? Colonel Benji? Nakadisturbo ba ko nimo? Sorry, pero... O sento yun mo, Candice? Kining, I'm sorry, sir. Buot lang kong mabalita nimo nga why nabuhi sa tulo ka mga kidnappers ni Ma'am Fiona. Pulo sila nasunog sa kuryente. Naibaw na ko sa mong itabo, Kumis. Mga ba dahil, Colonel Benji, sir? I'm sorry. Kung dili patungod yan ang etan nga robot ni Engineer Andre Martin, may bawaan na unta na to kung kinsa gyud ang utok sa mga kaso sa kidnapping din sa Cebu. Usman ako, sir. Sorry, pero... maor ba... Di ka na ang nakapasuko nimo? Unsa ba ka nang ipalulti mo? Importante man sa tingali, sir, nga luwas ang biktima sa kidnapping, dili ba? Ginsulto ba ko nimo, police officer Kumis? Mo ba'y buot mong ipasabot nga mas maantigaw ka pa kikalako? Mo ba? Osbon ko, Colonel BJ, sir. Wa ko magmin nga ingon ana ang... Husto na! Dili ko interesado sa imong papasabot. Kay mas nahibaw ko kung unsang standard operating procedure kung may mga kaso nga ingon nini. Bullshit! Sir... God, niya ko na ng pribadong hospital de las Fiona. Andre! Si Candice. Candice! Nagatuhog siya. Sir Andre. Pero matod sa doktor nga nag-atiman kaniya, she's fine and doing well. Pero mihangi lang ko sa doktor nga i-admit lang usa siya bisan usa ka adlaw lang. Aron nga masiguro gyud nato nga wa nay problema si Ma'am Fiona. Salamat, Candice. Tinuod ka gibihikan, ha? Ikaw gyud, sir. Sama gud nimo. Kana makahimo ka og maayo og makatabang sa uban. Moy akong madunggan nimo permi nga moingon ka nga
Igo lang ka naghimo kung unsa may angayan nga buhaton. O, mao sa kanay akong giadap. Giadap diri sa akong kaugalingon, sir. Ganesa. Mitutok siya na ako. O, mura kong nalanay siyang tinanawan. Oh, may paliton bang tambal para ni Fiona? Basid og may mga resita nga kinahanglan paliton. Murag, uwa naman. Pero sige lang, mangutana lang noon niya ako sa nurse station. Mubalik ra ko. No, ako na lang. Okay, sir. Ako na lang. Naaraman ni sa duol ba? Sa next corner ra ang nurse station. Thank you. Excuse me, Sir Andre. Sige. God. Katawag sa man ko. Dili ko makaharong kung utanaw na si Sir Andre na ko. Mura kong mahilis o dili magkasabot sa kumbation ko. Matutok o matanaw na siya na ko. No. Dili gid ako kalimtan ang akong kaugalingon. Nga may gitago na kong pagbatik para niya. Andre, nahadlok ko. Huwag ka na ang ikadlukan. Kay luwas ka na. Ug di ako. Samtang niya ko way sibisan kinsa magkapasipahan mo. Dili utak ka tumahitabo na ako kung may patuo pa ko sa imong giingon nga dili mo gawas. Tapan na ilad ko di atong tao nga nagpakaaron ingnon nga delivery rider nga mag-deliver ko og parcel para nimo. Pero di ay... Basta lang. Ay napagsulti og bisag unsa. Relax lang. Kaya nagkinahanglan kagpaway. Sige, katugos ha. Kay bantayan ta ka. Andre... Aun sa man, hapo-hapon ko imong buhok. Ang imong o aron magkatuog ka o pisil-pisilo na ko ang imong mga kamot. Ha? Unsa man, Fiona? Kalait sa kong gibati nga naglantaw ni Andre o Fiona. Sweet kay silang tanahon. Ilabi pa kay humanhapo-hapa ni Andre ang buhok ug uon ni Fiona. Mipiyong kini og gitagamtam ang apuhap ni Andre. Kalait sa kong gibati. Ingon og sa gihiwa ang akong kasing-kasing nga nagtanaw nila. Na gipisil-pisil pa ni Andre ang part ni Mang Fiona. Dili na ko kaya nga maglantaw o magtanaw nila. Dili. Shit! Mau ba? Panuway nga Colonel Bitchy. Nagtuo tingali siya nga way makasulti na ko sa buot niyang mahitabo. Aron ako mao'y maduot sa pagkidnap sa hinigugma ni Andre nga si Fiona. Salamat kanimo. Matuod ka gyud nga higala o kasaligan kagayod. Nagpasalamat gyud ko sa padayon nung pagtamod sa atong panaghinigilaay sukan pagyud kaniadto. Ayaw kabala ka. Imantigo kong mutan-aw og utang kabubuton labi na nga sama kanimo. Nga loyal gyud kayo. Nga pagkahigala. Sindi ko sa imong account aron nga makasendo sa bago kanimo og pahalipay. Okay. Bye, bro. Bye. Bullshit nga Colonel Bitchy.
Pinsan katong imong gikasulti, Professor Charles. O gano'n ang utana ka man, Bravo? Nangutan na lang, Professor. Kaya may idea ko kung unsa katong imong gikasulti. Unsay may ideya ka kung unsa katong akong gikasulti? Tao katong imong gikasulti, Professor. Dili ba? Buwang. Gago ka, Bravo. Angang man og baboy katong akong gikasulti. Pastilan. Sabay nahimo na kong sayop sa paggama nimo nga may pagkahanggaw ka magklasihas pagkarubot. Dili ba, Professor, kung unsa ang inventor, mauusap ang iyang invention. Kay reflection man kini sa iyang pagkatao. Dili ba? Unsa? Huwag unsay pagtuo mo na ako, Bravo. Hanggaw! Sama nimo! Ikaw, Prof. Ayog yung kog surang-surang, ha? Naglagot baya ko. Wa pa ko huwasi sa kong kalagot ni Colonel BJ nga plastic ka pagkatao og traidor. Kuya, unsa may imong plano ron para niya, Professor? Mahayan niya kini ang gibuhat nga nako, Bravo. Mahayan niya kini. Ilamas ko siya uban ni Engineer Andre Martin. Nakatuog si Andre nga nag-ubo sa higdaanan ni Fiona ng ospital. O si Fiona usab nakatuog. Guwapa kay siya o puwa kayo ang mga ngapil. Fiona. Andre, imo kong sana, ikaw ang nihaw sa akong ngapil? Fiona. Unsa kini di mo gibuhat, sana? Unsa man kini? Sana. Fiona, pagmata. Pagmata. Andre. Nagdamgo ka, Nathan. Bisangpit mo yan, ano. Unsay mo nadamguhan ba niya? Nagdamgo kang ngilaan ba niya? Katong magbalik. Kailang paggabi. Nagkinahanglan ka pa nga mupahaway aron mabalik ang iyong kalikon. Gusto na ko magawas din sa ospital. Gikasultinan ako mismo ang doktor Kadilina nga nagatimanin mo bahin na. Ug ba sa buntag, magawas ka din eh. But kinahanglan usab nga mo-undergo ka og psychological assessment and support tungod sa nitabo nimo. Dili ko gusto nga mahinumdum sa nahitabo na ko, Andre. Dili ko. I'm sorry. Pero igo na. Ayun na pagilag. Sige na, baway nagbalik. Ayaw kong biyahe, Andre, please. Ayaw kong biyahe. Oh, di ka biyahe. Dili, Fiona. Salamat kinakatuog na sigbalik. Tungod sa nitabo niya. Natrumag siya. Mao kinigingon sa doktor nga doon na siya emotional instability.
nga kinahanglan ganihang counseling or psychiatric support para sa recovery. Bisag yun sa ako sa pagpiyong ang ako mga mata. Pero, wala ko makatuog pagbalik. Nakatuog na lang si Andre nga nag-akbo sa akong kilid. Dili mawa sa akong huna. Ang daw ikamatay ko nang nahitapon ako. Maayo na lang gani kay naluwas ko ni Ethan. Kay kunwa pa siya. Tingali ko sa akong kidagatan ron, pato katong tulog ka mga tao nga may kidnap na ako. Pero hain man ka si Ethan. Tungod sa kasamok sa akong huna-huna, huwag ko magtuo nga magdamgo ko niya. O kang akong damgo, nagkiduaw ko na ko niya rin sa ospital. Miduol siya na ako nga nakatuog. Ug iya ko nagkihagkan ang akong mga ngapil. Nganong ingon niya ito ang akong damgo bahay ni Ethan? Nganong mana? May kami voluntaryo ko nga usas pumantayan ng piyona nga girlfriend ni Engineer Andre Martino Gomez. May voluntary ko kay kaila og suod man kunako sila. Mga ba? Duka, ay na, uy. Pag irag-irag lang gud una diha ng lingkuranan. Tuog lang gud og kanang minanok ba? Kaya wala ko matong og minanok, no? Magsige kog tugtugao ka na. Kay minanok, mga. Ikaw good? Kung ganahan po kang mutok-tugao. Hala, no? Kung dili ka ganahan og minanok, binaboy. Dako-dako nam sa nantiyan nimo. Ang tiya na sa dako ni Tripan ay iyabag rin mo, eh. Binaboy kid, ar magsigil lang kog iwik. Ngayon masanday ka. Sampaya ko, Misoy. Pag irag-irag lang lagi una diha sa lingkuranan. Makatuog niya ta. Pasuruyan ta sa atong shift supervisor dili. Mora, ay gitangat. Ay wa man kog kumuingon nga matugyod ka. Ang akong giingon, tuog ka nga minanok ba? Nga kung makabati kag kasikas, musiga day na imuhang mata. Kuyawa ko na ng musika ang mata. Unsa ta ni? Ang tumata? Lain na sad nang iyang yun na diha ron. Ang palit ng kong sigarilyo sa atbang, be. Para mawa niya ang kondo ka. Sige. Dito, palit ko. Ikaw palit ha. Kaya manigarilyo sa diya ka. Manigarilyo ba, eh? Allergic ko anang aso. Abi na kong ngayo kong sigarilyo na ako kay ingon ka magdaghan ng palit. Mingon bitaw ko, pero dili para manghingi ko nimo ug manabako ko. Ang ako nga, para sa mo sila obdahin ng baga nimo ba, nigdaob nimo. Di na ka, oy. Wairaro ni mo, eh. Labaw pa kang wairaro. Kanina naman to si Andre dito sa kwarto ni Fiona. Doon sa pakoy. Dili lang ako tuyuon. Bisan ko na, managigog maay sila. Batiun yung kong selos ni Fiona kung makita na ko sila magkaduol o magkauban. Saan pa kaya akong buhaton? Anong dili na akong bubati o samaan ni? Saan pa akong buhaton? Ay. Nga nabitaw may volunteer kang kandisa ka. Tinuyuan na ni mong babayana ka. Aron sakitan lang ka. Oh, God. Saan pa akong buhaton? Dili ko yun kalimdan ang akong kugalingon. Dili ko yun. Pero, Ginoo, sa'yo pa kini ako gibati para kang Andre. Sa'yo pa kini. O kung sa'yo man, kinahanglan pang paantuson ko ang akong kagalingon. Kinahanglan pa.
Shit! Lain usab nga dungog para kang Andre. Ang nahimo siyang humanoid robot nga si Ethan. Sa pagluwas niya ni mismo kang Fiona nga iyang hinigugma. Unsay anaa sa maong Ethan nga wa ko mahimo kang Bravo. Unsa man? Nganong kining maong Ethan ingon sa wa na magyud kalainan sa usa ka matuod nga tao. Bisan tuod nga personal nga gitugyan ni Andre kining Ethan nga ikustodiya sa kapulisan tungod sa pagkapatay niini sa tulo ka mga kidnappers. Apan nagpabiling dungog gihapon kini kaniya. Kinaghimo ang iyang robot sa angay nga himuon. Damn it! Dili ko makatugot nga magpadayon kini. Kinahanglang makakita ko paagi. Kung dili man ako mahilabwan kanang maong Ethan, bisan may tupngan na lang. Unsay problema, Professor Charles? Mura ka manugwa mahimutang at may halaw nga gihunak-hunak. Wa ko makasabot ni mo, Professor. Mupaso ka naman, unya muhunong na usab. Mupaso na naman, unya muhunong na usab o mututok na ko. Professor? Nganong bugo ka man, Bravo, ikumparar ni Ethan nga imbensyon ni Andre Martin. Ngano man? Ako ba ang imong gipangutana, Professor? Wa ka ba diyan makadungog nga ikaw man ang akong gipakigsultihan? Ha? Buang! Nangutana ka kung anong bugo ko ikumpara ni Ethan nga imbensyon ni Andre Martin? Mao kanay imong pangutana, Professor Charles, dili ba? Ug unsa man ang akong itubag, nga wa man ako'y nahibaw-an kung giunsa mo ko paghimo sa paggama. Ang imo unta mga kaugalingong Professor ang imong gipangutana kay mas naibaw ka kay kanako. Apan kung ako ang imong patubagon base sa akong pagsabot, diha ragyod kutob ang imong kaya. O bisan unsaon mo mismo pagsabot, may mahimo si Andre Martin nga dili nimo kaya. Sa laktod kung imong sabton o himuan nimo konklusyon, lupit yun kaniya. Unsa? Gusto mo ba nagkubon o di dismantulon ko ikaw pagbalik, Bravo? Mo ba? Kalma lang, Professor Charles. Kalma lang. Kay may mga paagi nga makuha mo ang teorya sa paggama ni Andre sa iyang Ethan. O madugan mo kanako kana kung makuha mo siya. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre o si Ethan. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.